Doc Jean, unsa day nang PCOS, Doc Jean? Okay, kanang PCOS nga ginatawag or na kadalasan madunggan nato stands for polycystic ovarian syndrome. Mao gina siyang iyang meaning ni ana no. Mm. Kini usa ka kondisyon very common sa mga reproductive aged women no, kanang mga diha sa edad pangidaron 20 to 35 no ana. Mhm. So this is a endocrinologic problem. When we say endocrinologic, kuan na siya nag-involve sa mga hormones no diha sa babayi. So dunay somehow an imbalance of the hormones that leads to the problems that is brought about by PCOS. Mhm. So, so kanang PCOS, further it's presented no in different various presentation kada pasyente nga moadto sa amoa Mm. nga diha ma-diagnose og PCOS daghan nagkadaiya ang iyang dagway no. So Mm. mao na siya ang PCOS. Mhm. Unsaon pod namo pagkahibalo, Doc Jean, nga ako, hala, PCOS naman siguro ni. Kayo sa'yo, hala, mao na nag-iingon ni Doc Jean, madunggan ako sa RMN. Mo siguro ni PCOS na Oo. ba ni? Or dili pa ni So PCOS? ang classic nga feature sa PCOS kaniadto naga-involve duha ka bagay kanang mga symptoms nga murag tudlo no nga hyperandrogenic state unsa man puning hyperandrogen. When we say androgen, mao na siya ang hormones nga predominant sa lalaki Mhm. no kanang Mhm. testosterone. Okay. Naapod tay gamayng amount ana being a woman naatay ana pod pero dapat it should be controlled o gamay lang. However, kung hyperandrogenic state ka, diha manggawas sa mga simptoma nga kanang acne, kadalasan mo na kadalasang reklamo sa mga babae no, acne, Mm. hirsutism kanang sobra-sobra nga balahibo sa lawas sa babae nga dili expected unta nga naa. Naay Mhm. bigote, bangas no or mga balahibo nga wala dapat diha gi-expect sa parte sa lawas no. Mhm. Mhm. Unya isa po din ha is kanang ginatawag nga irregular menstruation. So Yes. these two no, irregular menstruation can present also in various manner no. Ang Mm. uban magreklamo nga buhos, bulwak-bulwak gyud ang dugo no kada regla or do na puy uban nga halos wala ga regla no, halos wala ga regla or kung do naman regular man papatak-patak lang no, Mhm. dili siya normal no nga Mhm. flow. So Mhm. mo na siya ang classic. Pero sa kaning mga ulahin na nga mga tinuig 2003 pataas dunay ginatawag nato nga Rotterdam criteria na dapat ma-fulfill para ta mag-diagnose og polycystic ovarian syndrome. So maliban pa sa duha nga akong gi-mention bag-o lang, giapil na pud nila ang ultrasonographic findings sa kaning mga ovaries nato nga dunay features no of follicles na more than 20 no, immature follicles. So very technical terms na ni nga kaming mga obstetrician ang angay nga mo interpretar sa atong mga pasyente no. Mhm. So Mhm. kung duna ta atong mga simptoma, pwede ta moduol sa ato ang mga friendly OBGYN and tell them na naatay ingon ana, and our obstetricians naman are more than willing to help no to further investigate for the possibility of PCOS ato Mhm. Yes, Doc. Yeah. Ako, Doc, personally, I have friends who are going through ani na situation nila, Doc, no? Na sila yung mga PCOS. Unya, ang Mhm. uban, na ako yung mga friend po na mahadlok pa magpa-adto sa doktor. I don't know sa mga reason nila nga lagi Yes. mahadlok sila. So, unsa ba, Doc Jean, ang mga effect or result, no? Kung ang PCOS medyo taod-taod na? Unsay posibleng epekto, ana, Doc, sa atong lawas, sa babae? Okay. So central sa pagdevelop sa PCOS actually naa diha ang ginatawag nga insulin resistance. That is why dili matingala ang usa ka babay pag nagsuspetsa ang doktor nga duna kay PCOS, aside from ultrasound ultrasound nga among gina-request to Mhm. confirm the findings of polycystic ovaries. Aside ni ana naga-check pud mi og sugar no, because dako kay siya kalambigitan no? Madalas kong sinasabi sa mga pasyente nga kaning PCOS no, kung mapabayaan siya samtang bata-bata pa ka, igagaw ra ni sila actually sa ginatawag nga diabetes mellitus no. So isa Ah. na sa ato ang ginatan-aw nga posibleng konsekwensya. So Mm. ang mga consequences sa polycystic ovarian syndrome nagkadaiya, daghan kaayo, and it spans the whole lifetime of the woman. So beginning sa reproductive age na adiha magmanifest ang mga menstrual disorders
irregular Mhm. menstruations, tapos naa din ha ang syempre hirsutism, no, kato kong gihisgutan ganina, unya infertility to some extent, no, or sabihin na natin subfertility, no, kanang Mhm. dili dayon mabuntis, pero wa Yes. ko nag-ingon nga pag PCOS ka dili ka mabuntis. Daghan po Mm. mga kababayan nga mali pud ang hinala bitaw, kanang mali ang tinuuhan ba nga magkumpiyansa na lang kay tungod PCOS sila, ingon sila di isla maburos, pero Mm. dili na mao. Wa ko nag-ingon ni ana dunalay some degree, no, na ay kalisod nga buntison, pero dili but pasabot imposibleng mabuntis. Yes. And further, as nagatiguang ang babayi, no, diha na musud ang mga metabolic diseases, no, ug maburos man siya, pwedeng ma-complicate ang pregnancy with diabetes, no, Mhm. and of course towards old age, no, or medyo hamtong ng babayi, mga issues sa quality of life, no, kasi diha pod mosulod makita nato nga most of these PCOS women are struggling with obesity, no, kanang Mhm. sobra-sobra nga timbang ba, no, Yes, yes. and then cardiovascular diseases, kanang sakit sa kasing-kasing, kay sa matud pa kaning diabetes o cardiovascular diseases, sakit sa kasing-kasing, mag-igagaw ra pud na sila. So ug atong Mm. pasagdan pwede ra pud gyud mahulog di ana, no, Mhm. ug labaw sa tanan ang pinagikadlukan nato kanang cancer risk. So dunay risk go actually sa cancer, labi na cancer sa endometrium, no? Mm. Endometrium is mao na siya ang lining sa atong matres, no? O to some extent ovarian cancer. So Mhm. mao ni siya ang mga posibleng konsekwensya cell, no, sa Mm. ginatawag nga PCOS. Papikos-pikos lang ni siya pero daghan di ay siya og pwedeng resulta, no? Opo. So Okay. so kung naay naminaw karon Dok na murag daod-daod na gid siya no sa it's a serious matter na dili di dapat napasagdan. Yes. So, Doc Jean, unsa may himuon Dok kung dunay PCOS Dok? Unsay pwede natong mabuhat ani Dok? Okay, kay nahisgutan man no nga infertility ang concern. Actually kasi as I've said, ang presentation sa PCOS varied, no, nagkadaiya. So isa diha ang infertility or subfertility. So most of the time when patients come to us because of subfertility, we will have to investigate several factors, no. Apil na diha ang kabahin sa ovary, no. So kabauta nga ang PCOS dunay significant findings sa ovary kadalasan, no, katong polycystic ang kanyang ovary sa description base sa ultrasound. Pero bisan pa man ni ana, we need to rule out other matters, no, nga pwedeng mag-apekto pod sa fertility sa usa ka babaye ug usa ka lalaki. And mind you, when we speak of infertility or subfertility, the picture of the babae, no, ang kabahin sa babae actually is only 50%, no, sa issue, no, so the other 50% is the male factor. So dapat Mhm. maging open din tayo sa possibility na pag work up ni ana apil ang lalaki. Okay, so Mm. balik dito sa PCOS. So when we deal with infertility secondary to PCOS, we usually na first and foremost diha sa treatment sa PCOS, no, apil gyud nato o gina-emphasize gyud nako kanunay sa mga pasyente ang lifestyle management. Unsa man na ug Mm. nganong importante kay kung moabot ka sa klinika nga overweight halimbawa unya with a background of PCOS, we really need to lose that extra baggage, no. Mhm. Ako gyud na siya, akong ginaingnan kanunay ang pasyente nga ang dali diring himuon actually kaning pwede nako i-prescribe sa papel mga tambal ng inana, pero kabaw kong ang pinakalisod is kanang weight loss, no, kanang Mhm. pagtanggal sa extra bagahe. So dili na siya ikalimod, no, pero ang kamatuoran dako gyud kaayo nga nagaingon nga with only weight loss alone, significant kaayo ang improvement sa mga babaeng dunay PCOS. So Wow. lifestyle management number one. Mhm. And ang pag-approach nato sa PCOS actually is symptom oriented. So kumbaga kung unsa ang gida nga symptom sa babae sa amoa, i-address namo na siya as it is, no. Tahay nagreklamo siya og irregular menstruation, so kabawta nga anovulatory ang iyahang mga cycle, so wa siya ga-ovulate, so we need to regulate the hormones. So sometimes we give pills. So dili Mhm. matinga ang usa ka babae nga PCOS ra may akong problema nganong gipills man ko ni doktora unya ka gusto abaw pagid siya nga gusto pagid ko mabuntis nganong magpills man ko. Mhm. Yeah, for some time gina-correct na mo ang hormones para lang ma-realign. That's how I say to Ah. the patient, no. Mhm. Unya after some time,
kung diha na ready na ang lawas sa usa ka babay para sa pagmabdus, naghatag pud mi og fertility drugs to induce ovulation. Ovulation mao na siyang event sa cycle sa babae nga wherein supposedly fertile og nagaproduce siya og egg, no, nga og dunay contact nga mahitabo pwede siyang maburos. So we increase the probability of fertilization during that time by giving these fertility drugs. Now, another usual concern also is aesthetic, yung tsura nila, no, may mga bigote, may mga bangas or acne, no. So in that aspect as well, we also give pills, no. There are combination pills already that contains estrogen and progesterone, the two predominant hormones sa babae, no, nga naapod sa ato ang mga hormonal pills. So that we also give, no, so para ma-clear up ang skin, no, kay sometimes this becomes kana bitong major concern labi na sa atong mga adolescents o mga young women, no, na concern kay sa ilang upkeep, no, o sa ilang dagway. So and of course we need to emphasize, and we cannot, you know, overemphasize the avoidance of metabolic syndrome, which can be a long-term consequence of PCOS. That is why these people or this subset of women really have to maintain that healthy weight, no, across their lives, no. So hindi pwedeng mahit lang niya ang ideal body weight niyan, balik naman siya sa dating gawin niya. It has to be maintained, no. So how you do that, it's up to you. So I always say move and choose the best food, no. When I say choose the best food, it's not necessarily na kinanglan ano gyud mahalon, no, dili, no, naara na sa ato ang tugkaran usahay, no. We just have number one gyud diha is you lose the extra sugar, no, the extra, and sometimes most of the time actually hidden sugar, no, especially kaning uso karon milk tea. I need to emphasize that because uso kay nis mga kabatan-unan, no. Basta gani apeliduhan gani nimo ilimnon og tea, murag healthy na gyud dayon, pero actually you have to check, no, kasi kadalasan sobra katamis og daghan kaayo og sugar. So tanggalin mo na yan. That's unnecessary. And I don't usually say exercise as in regimented exercise, because sometimes when you are at that overweight state or obese state, when you hear the word exercise, shut down dahil imong utok ba, no? Murag wala na kay pag-asa, kay bugat kay imong lawas. Just move. Incorporate movement, no, into your daily life. So kung kantahay isang kanto lang naman ang pupuntahan mo, wag ka nang sumakay ng tricycle, por Diyos. So lakarin mo na, no? Yun ang parati kong sinasabi. And so lifestyle management yun is the cornerstone of the management of this ano. And of course the medications that we give, and your friendly obstetricians and gynecologists are willing to prescribe you if the need arise. Yes, Doc. If we have questions, Doc, sa atong mga listeners, moadto lang mi sa imong Facebook page, Dr. Jean. Yes. Ba, Doc? Yes, name mo sa Facebook, Doc? Yes, you can always touch base with me sa Facebook. I have my professional Facebook page, Dr. Jean Ann Orino de la Cruz, OB-GYN Clinic. Yes po, salamat. Doc, before nakabuhian, Doc, naamang ko yung nag-comment din hi Doc, I don't know, pero kabalo ko, ikaw rin ang makatubag ini Doc, from Cristel Ramos. Yan pangutana, 6 years na daw siya na wala ginaregla. Nagpa-ultrasound daw siya, wala man daw ay nakita ang OB sa iyaha. Nga daot ang iyang, or na something wrong sa iyang matres. Normal naman daw kuno. So, grisitahan po daw siya og mga tabletas nga napulo daw kabuok, Doc. Puti ang color niya. Isa ka beses daw sa isa ka adlaw ginainom. 10 days na siya nag-inom. Pagkahuman og inom, giregla. Then, giingnan sa doktor nga mag-inom na po og pills sulod sa 3 ka bulan. Nag-ingon ang doktor mo normal na daw ang iyahang regla. Pero sa dihang, gihunungan daw niyang inom, Doc, kay nakatuman naman daw siya sa giingon niya, wala man daw gihapon siya giregla, Doc. Unsa kahay? Yes, oo. Pwedeng so most likely kadtong gihatag nga pulo ka adlaw, that's a progesterone, no, nga tablet. It's also a pill gihapon na siya. So it's usually given if with a background of hyperestrogenic state, no, kanang unopposed na estrogen sa ato ang lining sa matres, dili magyud ka magregla ni ana, no. So isa pud ni siya actually sa
isa pud ni siya actually sa problema with PCOS, no, kanang hyperestrogenic state. Mas taas, there's a relative increase of the estrogen as compared to available progesterone because for the basic fact na wa siya nag-ovulate at some point sa iyang cycle. So therefore wala siya enough progesterone nga giproduce sa iyang lawas. That's why she needs that 10 tablets, no, just to induce the regla. Now pag nagregla na, doon na magsa-cyclic pills na yan siya. Yun yung mga tinitake natin na the common oral contraceptive pills that we take which contains both the estrogen and the progesterone. So that has to be done cyclically. Ibig sabihin, you do it in a cyclic manner, no, sa imuhang sabay sa imong cycle. For the mere fact na kaning mga PCOS people, wala sila cycle nga ginatawag in the first place because wa nga sila nagaregla, di ba? So the pills will somehow choreograph that, no? The pills will somehow do that for them, okay? So but then of course at the forefront, as akong kanunay nga gi-emphasize, this has to be coupled with lifestyle management. So Okay. the woman herself should exert much effort na to lose the extra weight. Kasi kabaw mo kaning extra weight, kaning extra bagahe nato, the fats, the peripheral fats has also a propensity to self-convert into estrogen. So nag-ingon ako daan nga more ang estrogen aning mga babaeng with PCOS, lower ang progesterone na ana nila. So dagdagan pa nimo sa extra fat nga mo self-convert di into estrogen. So sobra-sobra na. So these are the women actually more prone to endometrial cancer. So kinahanglan gyud nga mag-follow up sila kung pareho ni Miss Cristel. isa tong caller ni Cristel oo, po. ni Cristel, na I would suggest that she should do a regular follow-up with her obstetrician, gynecologist. Kay dili ni one time, big time, or one shot Yes. lang ang pag-manage namo sa polycystic ovaries. Og dako kaayo pud ang contribution gyud sa individual, kaning pasyente mismo. Kasi sa kung gikaingon, kanang lifestyle management, that's beyond our clinics, no? When we tell the patient, paggawas nimo sa amo ang clinic, wala nami mahimo kung unsay imong gikaon or unsay imong gilihok sa tibok adlaw. Okay. All right. I hope that helps. Yes po, very big help, good doc.